Dapog ang mga batang libur suroy ang narescue sa mga sakop sa Women and Children's Protection Desk sa Mabolo Police Station. Ang mga minor de edad nagsimhot og rugby ilawom sa taytayan sa Mabolo Creek o maglabni o mga bag sa mulabay mga trabahante. Si Luan Mirondina sa report. Aron dili na himuong taguanan sa mga batang libod suroy ang ilawom sa taytayan sa Mabolo Creek, gikural og mga barbed wire o grills ang posibleng kaagian. Nagtambayayong ang Mabolo Police ug ang mga kawani sa barangay sa pagsira sa isig kakilid sa taytayan. Mato ni Police Chief Inspector Wildy Marcho, hepe sa Mabolo Police Station, nga bisan pa man sa pagpahigayon sa kapulisan ug sunod-sunod nga mga rescue operation, padayon nga misiaw ang mga batang libod suroy kay aduna man sila'y kataguan. Na dili ni pwede bantayan sa police 24 hours o labi na ang taga DSWS. Ang immediate remedy dere is to immediate lock the place, ang kani sa may bridge na dili na sila makasuong sa ilalom. Mato ni Mabolo Barangay Captain Reynaldo Umpok, sagad sa mga bata, mga taga Pasil ug Dulho Fatima, nag-edad sa 9 ngadto sa 12 anyos. Naglaraw si Umpok nga ipadangat ang suliran ngadto sa dakbayan. Na ako no'y leader ini nila. Kumot lang, di man siya na ito makita, pero kay bit-bit o rugby. Mo na yung problema yun. Ang amo lang, matabangan mo ini kay bago naman yung pamunuan ang ato, hibaw man ko mo-action yun ang bagong pamunuan ani. Giswayan sa GMA News, pagkuha ang habig sa mga bata, apan sagad kanila nangatog. Aduna hinoy pipila nga nagmata, apan nagdumili pagluwat og pamahayag. Luan Mirondina, Balitang Bisda.